doorsters, mga ka-doors G, may hapon. Karong hapuna, Huwebes, ni ami aning pungtod. At bang sa Mintirio. Uban aning Salix baby. Maex. Mes Maex ang kauban. Ani mi dapita kay hayahay. Mag handom-handom sa mga kagahapon. Hayahay. Hinumdum ko aning dapita sa grade. Mga elementary, high school pa. Uban sa mga barkada. Mga classmates labi nagsabado. Anime mga hoy maglumboy. Uban og manguha og ako man toy bugnay aning dapita. Na atoy alijangjang. Manguha bala sa supot. Anime mag dadagan-dagan. Exercise data na. Kay nindot na yung dapita good. Hayahay. Kani dagat. Ani dapita na ani among elementary school. Sa una nga hangtod karon gihapon. Kani morning tower sa Smart. Ana dapit ani na ani suba. Kaning karsada. Simentado na ni karon. Sa unang panahon wa pa ni lapok pa ni. Kadung ni dito sa Libertad. Manay tibali agianan padong 10. Ikaw Salex, unsay imong mga nahinumduman? Aning dapita, naa ba kay kagahapon gadit-date ba ka ani, tagay-tagay ba ka ani dapita? Aning dapita? Or Maex. Kani si Maex ka? Kami di Rixil ani kay ato si Sirit beto bata pa. Ani de Rixil de apil pa dani? Rixil ani. Gabi lang kita na. Sampa. Nindot magupon ni dapita no. Bisan pag karon panahon na, bisan pag ngani dong edad, basta nay kiss-kiss dadon ani. Lingaw gihapon. Da with sound. Na gihapon. Di na makuyawan at murag mawang kahadlok sa COVID. Ani dapita nindot kay hayahay ba murag matod pang imaruto ako ni Martis. Pasig nay Marisol. May CCTV. Wag may CCTV. Bitaw. Piskay bitaw ni dapita. Hayahay. Aning lumboy ari guys kani. Ay lumboy ito to. Anak. Kana lumboy anak sa una daghang kami napay isa ani gipadjag na. Anin sa una mi magsige. Lumba og akyat. Kani aning dapita. 4,000 square meter na area. Sakaran ani bagi na tanding kabaw. Ayan kaya ng dapita pero kung magbagyo po huro-huro po namin. Pinumdum ko pag bagyo ulit at December grabe sa amin ani kadlok tanahon magtingog maghagdun huro-huro. Aning dapita mo nang nidagat sa Garcia Hernandez kani may tower sa Smart. Ana dapit ang kuan sa una elementary na hangtod karon nagi ako kailangan naman sa elementary Central Elementary School naisuba po na dapita kana tower na sa Smart. Kani aring dapita po ana nakakatugasan ano mga hulpod. Ari na
limitado karon limitado na. Salamat. Kay di na milapok sige ni nakakanaon. Anong atbang ani guys, mauna ning interview. Kuan ani, mana ni ang cemetery sa Garcia Hernandez. Hari sa ubos, duha man ni cemetery nato sa ibabaw. Kani aning dapita sa atbang man yang kuan. Una kan seryo. Kani tugasa guys, kani ako hinungdom ko. Pagkabutan na ho buot na ana ning tugasan ni hangtod karon tiguan na ko na agi hapon na pila na kani katuig karon. Kaning dapita kani kaning kawayan kaning kawadsan ani dugay na pud ni. Nilabay na sa udin. Wa man gihapon mo kandun. Ani dapit sa ubos kare. Kare ano sapa ni. Kung kuanan ni kung iwan. Tubig ani. Kare hindi hay gamay nga murag. Kuban din ako ang kameraman. Hello Deng. Shout out Deng, shout out. Kansa may kasulti Deng? Aning dapita. Wah, kayo, nice kayo. Karon kay ikaw na may tag-iga aning dapita sa may kasulti. Nalipay ka nga. Nakuha, napalit ni man yung dapita. Pabiyang lipaya, oy. Unsa may kuan nimo ani? Mga plano ani, mga plans. Hindi ba na iba? Kani guys kanang kuan sakyanan kana padung na isa sa kuan Libertad. Padung Libertad. Nindot tayong dapita guys, hayahay. Hello mga kadors. Daghang salamat. Nagreminis lang ko sa akong mga kagahapon aning dapita guys. Kay nindot man palandungon, nindot balikan tong mga sa una. Madili na mabalik. Kay tiguwang na. Tigo na lang sa paghanduraw, sa paghandom. Uban sa mga pahiyom. Dahang salamat. Salamat sa pag-subscribe, pag-like o pag-share sa akong vlog. Kanang sa ibabaw kanang makita ninyo guys kanang puti Mana isang kuan limestone. Kana ang Philippine Mining Corporation, Philippine Center Corporation PEC. Kana puti na kaagad. Kanang color nga yellow abay kana mana mo hang ipoy-an karon. Kanang galakaw ang kameraman, salamat Bird, salamat.